Tulo ka mga panimay sa Barangay Pusok, Lapu-Lapu City, apektado human na luka ang punuan sa sambag. Simluan ni Rondina sa detalye. Mga alas 8 sa buntag ni adtong Lunes, samtang natug si ang kwarto gikan sa night shift nga duty, nakamatngon si Marilo Castro nga daw may nagkanaas. Gura gyud ko nakabarog nga, nihunlak na dayon siya, padung diri sa kwarto. Ang mga bato, ug ang mga lapok gikan sa babaw. Salamat na lang yung taon ko nga ako naigo. Samtang natagak usab ang lababo ug nagusbat ang bungbong sa panimay ni Orlando Guod nga mga 1 meter lang ang distansya gikan sa pangpang nga bahin sa Sitio Lipata, Barangay Pusok. Hawa na kung kuan ba lababo. Hawa na ba kanang wa nang lababo na ko ba. Tatagak na. Ako bungbong nga nada flooring okay rang flooring. Ang bungbong ra may na kuan na to. Matod ni Pusok Barangay Captain Rani Imperio, ang nasinating sunod-sunod nga mga pag-uwan ug ang mga wastewater gikan sa mga panimay nga wa na subay sa drainage line ang hinungdan sa paghumok sa yuta ug pagkaluka sa gamot sa punuan sa sambag ug sanga niini nga nagbarog sa ibabawng bahin sa Sitio Lipata. Kaya tanang drainage sila padung man diri. Ang mga balay diri ilang tubig padung na diri. Asa ganang Pablo Hills gani nanay sa big syudad do na sa mga drainage na apo diri ang tubig pud. Dugay na ta sa istorya na nila nga atong ipastop pero di na nakasayon pud. Kay sikit po kay mga balay diha. Ila gi-accommodate nita ng yuta nga gamay ba. So wala sila makautan sila mga septic. Muna nga porting lisura, lisod gi kayo pag dako og trabuhon. Ang luna sa Sitio Lipata, iya sa Mactan Cebu International Airport, apan ubay-ubay sa mga nagpuyo dinhi, sobra na sa 20 ka tuig ug nagpasakop na sa Urban Poor Group mato ni Kapitan Imperio. Human sa insidente, gisusi gilayon ang dapit sa mga personnel sa Lapu-Lapu City DRRMO. Ug kaganihang buntag, subling gisusi ni Kapitan Imperio ang Sitio Lipata uban ang kadagkuan sa sentro, City Engineer's Office ug clearing team. Kini aron mahimuan nila og mga pamaagi nga malikayan nga masubli ang hitabo. Wala ato sa giingnan advice na mga kunamoy mga kaila nga pwede ninyong babalhinan lang pa na ninyo kay ang atong CDRMO ni pasalig mapud nga moatag sila subsidy nga kuan ba 3 months nga kuan nga rental 3 months rental niya doon na sa gikuha na pud napo ka tawo nga maoy mo trabaho niya pag riprap ani kailangan gani siya i-clearing kay as to kaprani need siya riprapan ang area kay para at least dili magpadayon ang pagtagak sa kanang mga bato nga gikan sa katong kanang kuan ba katong sa ibabaw. Uban ni Marlon Malgazo ug Rod Prado, Luwan ni Rondina, Balitang Bisdak.